So, di sila mubayad. Nangaon na sila ha. Di sila mubayad. Ha? Oh. So, nangaon sila. Di sila mubayad. So, dara ilang balay ha. Mao ni si madam. So, dili sila mubayad. Nya ilan nang gipakaon sa ilang mga bisita. So, mao ni. Video ta. Okay. Ayo, maing hapon. Ay. So, maon yun. Nangaon yun ng mga bisita. Okay, maon yun ako lechon package. So, ilan ang gikaon. Okay, maon yun mga bisita. Oh, wala man food, sira. Ma'am. Maano siya ang owner kanina ka-brown. So, gianhin na sila tanod, pero wala gyapon sila mobayad. So, as you can see, gikaon nila akong mga foods. O, akong lechon package. So, napanish sila balance nga di sila mobayad kay gamayan na sila. So, mo ni owner naka-brown. Sige, mag-wait ta. Till mahuman nilang pictorial. As you can see ha, kikaon na ang ako ang lechon package. So, mo ni. Hey, ma'am. May hapon, ma'am. Ako ting orderan sa imong lechon package, ma'am. Yes, ma'am. Ako imong gipadadaan sa money, ma'am. O, then, mukuan lang ko, ma'am. Kana pa siya balance na 10,200. Okay. Okay. Yes, ma'am. Mauna siya. Excuse me ha, kanang ako. Di ko mo bayad full ni mo ani tanan. Kay? Nag-deposit na ko nimog 9,000 kay ang package nga nahitabuan na is 18 nga nahimog 19. Kana dapat dili na inana ang food. Ingon man siya nako nga good for 50 to 60. Ma'am, sala ba din ako kung inyo sala ba din ako, ma'am, kung ang imong imong mga bisita dako or gamay og kaon, basta mao na siya kung package, ma'am. Gusto si ka maningil nako, naka-resibo. Ngano man, ma'am? Kay kwanti kas BI ambi kay ako i-report. Hala, ma'am, oy, nakoy business permit, ma'am. Nakoy business permit. Ay mo din na imong style, ma'am. That is why manapakagtaw. That is why. Ha? Oy, dili, ma'am. Dili. Kailan ako kinsa ko? Ma'am, dili. Afford ko akong party week. Kanire pinakadugyot akong party. I tell you, dugyot party ever. Di ngano namin tinirman ka, ma'am. Kahit nga sa recommendation sa kong friend. Unya. Oh shit, girekomendahan ko ginani. Unya. Naglagot ko ipang suta mong tanan ron. Unsa man ipang. For what? For what? Nganong gitagaan ko niya nagbayad na ba ko 10,000? Unya, do you think that is worth 9,000? Do you think imong food tagpila ra nip? Lo. Do you think pila imong food? Excuse me. Ani, unsa man ni? Ha? Kuan ko sa nauron. Suway. Sulay. Ako yung tinigap. Tawag sa pulis. Yes, you can. This is live. This is live. Oh, I don't care. Ma'am, ayaw ka binastos. Ma'am, abi. Hoy, si Cool Police. This is my package. This is. Pwede ako ning kwaon. Pwede ako ning kwaon. This is my property. Sulay. Yes, ma'am, imo ni property, pero this is not fully paid. Ha? This is not fully paid. Ayaw pag inana. That is why ingonana ka nga mangita kag resibo, mao din nagyata kag og isig ka ingon. Kay mao din imong purpose. Ha? Walay. Kamay ra kayo, ma'am. Ka-afford ka? Ma'am, ka-afford ka, ma'am? Ngano nag-maintainer ka, ma'am? Mao din na imong reason, tungod lang ma'am. na nga girekomenda ko kay naluoy ko sa recommendation. Ah, sus, ma'am. Kanintabang Dili na ako problema. Naluoy ka. What you did now? Ha? Unsay imong
gibuhat. Bakit dito, Pangyatak ni ma'am. Ha? Nangilad mo. Nangilad mo. Usay nangilad. Usay nangilad. Tanawa yung gihatan na Oh my God. Ang nangilad, ma'am, why naabot? 5,000 ra. Uy, ginoo ko 5,000. Worth 5,000. My God. Doon man imong driver nga exchange kay di ko ni mao nga. Oh, kay dili man nimo bayaran. Akong ginan i-pull out. I-pull out kay pwede na ako ibayad. Iuli ang 9,000. Ikay nangilad, ma'am, kay ngano? Ikay nangilad. Okay, nanawag mo siya, day. Dili ihatag ang food, day. Kay di siya mo bayad. Sige lang, ma'am. Masikat ra ka, ma'am. Kakaya ra kayo na nimo. Sus. Huy, ayun ta mo catering. Food package siya na, ma'am. Di na catering. Food package. Kabaw makamo sa food package. Daghan man gud. Dili O si Dagan. mura mo ganang mabito ka ng sabkon kay Ako'y supplier. dili man ikaw ang giorderan. Unit, naman gi-refer niya. Sabado din na nako. My God. Oh. 60% ang 18,000 gibayaran niya. Di na ka. Hala, ginoo ko eh. Sus. Ayaw, mamoy, ayaw mga anak. Kabaw ka na nga, nangita siya agresibo. Nangita siya agresibo nako. Kay tungod, mo na nangita siya agresibo tungod kay pangyata kaya ha. Dili mamoy. Tanto pagastorya ma'am nang kamoy nang yatak sa moy si kataw. Di kamoy nang yatak. Kalma lang kadang bisa Dili ma'am. dili sa jud ka. Ako'y supplier ma'am. Ani ni siya miss. Dili na siya, di ka angay mo direct niya kay dili man kamoy Di rin niya gipada sa ako ang money kay baw siya. Di rin niya gipada na ako ang money kay baw siya. Oh. Ang problema man gud ana kay dili ka mo na direct man ko. Oh, aware sad siya tag pila ka kilos each. Aware siya man pila ka kilo each dishes. Oh. Ani na lang ha. Mobayad sa full amount nga 18,000 pila na inyong package. Yes. Pero Actually, ma'am, wait sa ang reseller, ma'am, ang reseller ni patong na siya og 2,000. So niingo ako siya ginan sis dili ra ba ka nadako. Ang ako ang dawat na 17,800 ra. Plus 400 nga paminawa sa mi ha. Sige. Si Maria kaila mi anak niya, kami mga bisita mi. Oh, friends man mo of course. Oh. Anya, man. Kay siyempre, negosyante sad ko, negosyante sad ka. Ha? Kani siya nasa bangko nagtrabaho. Naami nga ri as bisita niya. Yes. Willing si Maria mo bayad sa 18,000. Pero kinahanglan worth sad ang food nga inyong ihatag sa iya. Wala lang niya. Ma'am, kabaw ka, ma'am. Kapag si Maria kung naay ni jack up or wala basta worth ang food, maura na. That's Ma'am, it. pila di ang word sa lechon, ma'am. Ang ako, diwat sa ang package ba? Ang package. Ang giskutan ra ang package. Yes, ma'am, package. Tali ang tanan food. Yes. Pila man dai mo ang lechon. Ate, what sa? Kung ang lechon lang good, ma'am. Sige, sige. Ako pareha tag negosyo. Mm. Kung ang lechon lang imong isgutan nga kanang good for 50 to 60 person, wala siya reklamo sa lechon kay yung lechon dako. Pero kung package ang isgutan, ang inyong ubang sudan dili gyud worth it sa 18,000 nga. Aware man good for siya. 50 Aware person. siya, ma'am. Aware siya. Aware. Siya, aware siya. Unsay sudan. Nag-customize pa gani siya sudan, ha? pero- Oh. Aware siya sa Ma'am, ang gingon ako, ma'am. Nag-expect siya refill? Package, dili catering. Package, ma'am, ano mo expect siya refill? Na-expect, ni ana siya. Nag-expect siya refill. Ni ana siya. ano lang I like shagit ma'am. Ano na lang. Ma'am, di juga kaingon nga dili ko mo syagit, ma'am, kay akong katungod inyong gikauna na ninyo. Kung inyo pa nang giuli, nag-order mo pinarush. Ako nang Manimasito magsagit ka din. mao lagi, di makasabot mo kay isog sa kay siya. Pero ako ama na, ma'am, ako'y kapuhunan na. Pwede na ko iuli ang 9,000. Oh, unya how come nga nung wa ninyo giuli kung gigamayan mo? Kung di mo satisfied. Naama ka amoy. Dili sa ma'am gikaon man na, ma'am. Dili ma'am gikauna, ma'am, gikauna ninyo. Yes, magnegosyo kay mulugi ka. Ikaw negosyante man ka. Paminaw sa miss. Ayaw. Paminaw sa Worth sa Di man ka 18,000. maminaw. Di ma'am, nagstorya ba siya? Lagi, kanagtuo siya, refill. Ha? Ana siya nako refill. Ni ana siya refill. Nagtuo siya na i-refill kay gamay ra ka. No, niingon ko Sa package. worth na 18. Package. Oh, ganyan gikuan ang package. Kadako 18,000. sa lechon. Kung ang dili lagi ayaw paghisgot sa lechon. Aw, Wala. apil na siya sa package, ma'am. Kung may kagwa ka sa lechon package, na apil na. Sige lang, ma'am. Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. At least kay baw ko. Sus, sayang kay ma'am.
Dato kasi mong pamati pero nangyata kasi mong isig kaingon. Sus, wala. Of course, mulaban mo kay friends man mo. Dili ma'am, pangyatak na inyo ha. Pangyatak na inyo ha. Kaila mo kwartahan siya pero pangyatak na inyo ha. Grabe inyo pangyatak sa isig katao ninyo. Grabe, ni kaon mo, dili fully paid. Bisag punala kung tanin nyo, anak. Hindi ko malugi. Ha? Isog na kay siya. Isog kay siya. Ayaw mapangyatak manay mo ha, ma'am. Unya, isog na magkakasasayon, ma'am. Sige ba jud kag bullshit, ma'am. Lain kay ba? Stress kay ko ako ning party. Kami stress to dito. Ano si Karya di mo na matubag nako. Karon ni-reply siya nako. Punan di kag watay kag Ang ano ng bullshit mo lang kay kami na ma'am. Ubos kay sa mo pagkatao ba. Mo lang may balik kasod. Dagan di kay kag Ayaw lang, dili ama. ko phone. Mata ko nimo 3,000 Kung ano 3,000, ma'am, uy. Kalayo sa anang 10,000 kuwang, ma'am. Ani, ma'am? Dili ma'am. Ma'am, bisag imo lang ko puna na ng 7,000, ma'am. Oh, ha, grabe, ha. Gipakaluoy ko nimo sa akong puhunan. Kadako sa akong puhunan, my God. Ha? Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Okay ra. Sige lang, ma'am. Okay ra, ma'am. Daghang ka kwarta, sige, okay ra. Pangyatak na mo ha. Kay abi wala may BIR, way resibo, di ka mo bayad. That is why di-order ka sa online. Kay mo din na imong tumong, manabla kag tao. Uy! Diyos ko! Customer is always right. Mo na, mangyatak na lang mo sa inyong isig ka tao kay customer is always right. Ha? Ayaw, pangyatak na inyo ha. Wala pa mo ni paid, ana. Pila ko puhunan sa baboy, 8,000. Ha? Ako sudan, pila ko puhunan, 3,500. Ako pang mga lamas, food tray. Bayad pa na ako sa mga hago. Ha? Sige lang, ma'am. Nadaydagan nag-mention niyo sa Tolfo. Unsaon paguli, 500 viewers. Unsaon paguli, gikaon akong sudan. Unsaon paguli, tanawa ang lechon. Ako mga sudan, gikaon na bami. Asang uban? Asang chicken cordon? Asang chicken cordon? Nawa ang chicken cordon. 1, 2, 3, 4. 8 ni kasudan. Sus, ma'am, ay ko gadlo ka, ma'am. Kay ikaw, sus, ambot lang. Isig, nangyata kasi mong isig ka tao. Sus, grabe. Ingon anak ka, kwartahan. Kuyaw ni mo kwartahan ka, pero nangyata kasi mong isig ka tao. 600 viewers. Salamat sa nag-mention. Yes, oh. Guwapa siya, dato siya, pero di siya kabayad sa iyang kulang. Ha? Imagine na lang. Isa siya kagwapa. Waa. Pagtawag, ma'am. Mas maayo, ma'am. Magtawag ka, ma'am. Dahil, property. Mura man kag nakalitan sa imong pagkadato, ma'am. Nakapariner lang gani ka. Mura na kag sikinsa. So wala sila ni bayad sa kuan kay dili ko no worth it. Dili ko no worth it. Pero ilang gikaon. Nanay lang mga bisita ilang gikaon. So ani ni ha mao ni ang sudan. Usa ka lechon. Actually 8 ni ka sudan. Ang butas ang uban. Kani 1, 2, 3, 4. Nya duha ka fruits. 8 ni ka sudan. Unsa man, ma'am? Unsa man? Unsa man, ma'am? Dili, ma'am. Oh yes, 18,000 ni siya worth ha. Pero napa ni sudan lain. 8 ni kasudan, isa ka lechon ug duha ka fruits. 8 ni siya kasudan. Yan nahuhog siya 18,000 kay kuan. Nagpatong ako ang reseller ani og 2,000. So sila nagsabot sa akong reseller. Yes, thank you for sharing. Grabe po na nga customer kadagan na nga sudan kadako sa lechon. Please go share kay dili sila mo bayad. Di good sila mo bayad. Ano? So, thank you na lang, ma'am. Hinaot ko na mo. Busog mo ang iyong 9,000. Yes, ma'am. So, mao to, nangyatak sila sa among kisig kataw. So, nangita sila og resibo. Kay, wala na ko'y BIR. So, mao day, nag-order siya sa online. Kay, mao din na iyang purpose. Tawa pa. So,
dili ko na worth it sa 18,000. Actually, akong dawat na ni 17,800 kaya nag-customize silang food. Ang uban food, wala na nila gi-display dito. Upat na lang ka food na ang food trays. Dili ko na worth it sa 18,000. Akong reseller ani kay nagpatong og 2,000. So mao to. Please ko share kay murag grabe kayo. Pinaingon pa siya hapakon kuno kunya sa escabeche suway eh.